Pero video-video. Mapatong, habi pa tanan sa imo ba? Sa man video-video ko nimo? Unsay imong hindi real talk gini bay? Unsay imong initial or immediate nga bation sa imong isa imo kung may bawaan nimo nga naay nagsulti og daotan sa imuha or may gilibak ka kanang unsay feeling nimo? Feeling nako kay kana initial feeling nimo. Siyempre, maulit. Pero ang ginabuhat na ko sa mga anak pag kanang tanong murag ginilibak ko, kanang murag ginakuan ko, ginabackstab ko nila, dili na ako ginatinggan ang usa ka tao. Pila ka bulan? Dili lang kay bulan, years. Ala, maging datinggan pa ko di pa patawa. Pa dinalain sa patong sa ko. Ana si Papa Tong, yo. Okay, ditinggan na. Papa Chabs. Yo. Unsay kabation nimo? Kung na kay madunggan nga nay tawo nga naglibak si mo or nagkuan sa imo dili di maayo ang istorya sa imo sa imo initial feeling nimo Masakitan. okay tapos pero di ko mo libak og balos. Paibugon ako sila. Okay. Unsa may paibog? Depende kung sila lang ginalibak sa ako Okay. Alright, mga kabarangay, mga kaisa, usually mo gina sa initial reaction like sa ingon ni Papa Tong, hindi niya tinggan, si Papa Chabs ma-hurt because that's his initial feeling. Pero ina ni mga kaistorya, mga kabarangay, kung imo gid siyang i-analyze og tarong mga kabarangay or mga kaistorya, wala kay dapat ikasakit, ikasuko or ikaguol kung naay usa ka tawo magstorya o manglibak sa imo. As long as dili lang sa ingon nga below the belt nga makadaot yun sa imong dungog because legal na sa issue pa kanang mga libak-libak lang something, wala kay dapat ikagulan ng mga kaistorya tungod kay that is their opinion about you, dili man na ikaw, ilan ang opinion. So ang angay natong buhaton ng mga kaistorya pa dili ka ma-stress, dili ka ma-hurt, irespeto nimo ang ilang opinion about sa imuha because that is their opinion. Okay, asa ang daotan na mga kaistorya? Ang daotan na depende na sa imong response sa ilaha. Kung ila kang gidaot unya dili maayo imong response, managot ka na or bisan pag wala kay response pero deep in your heart gusto na nimo sila patyon, deep in your heart simuna-una na kay pananagutan na pero yan every time na ay negative nga istorya ang tao si imuha, that is their opinion. Ang importante kung kinsa ka kay ikaw man mismo ang mas nakaila sa imong kaugalingon mga kaistorya. Okay? So please don't forget to subscribe, follow my FB page, TikTok, YouTube channel, Mag Istorya Info Vlogs.